mga kadagatan nga makalingaw ug makahupaw sa atong mga problema tungod sa nindot nga forma o kagadaiyang mga kolor. Kini makita sa labot sa atong mga kadagatan nga gilanlan ug bulaklak sa habon ng mga bato o naila sa pangalan nga coral reefs. Tungod sa kanindot niini, ginadayo ginadtuan kini sa mga turista. Aduna kini nagkadaiyang porma o kolor. Brain corals o kanang acropora branches. Siyempre, branches. No? Brain. Lain-lain sa ito. They are corals sa Japan. Yung mo na yung brain corals. Luig, pinakaluig gini siya. Kay matamak-tamakan na yun. Ganda na kani, kay mo yung action pa ng tao kung hait manggod. Ayun kani siya. Luig kani siya. Pero, pinakadaghan ni siya sa, nga dominate ni siya sa tanang coastal areas nga na yung mga corals. Okay, hardy man siya. Di ba? Di man siya basta-basta kung wave action, matipak pa rin siya. Kung sa live pa na siya, muna yung makita. Ano na iyang compartment, muna kung live, individual na sila. Nga nangilabuhi, hangtod niya mag-build, hangtod mudako ni siya. Kung dito na siya sa live, dito gini sa dagat na ito ikuha. Kaniyang mga tumoy ani, kay buhi pa man siya, soft as in, danlog nga imong gano'n. Kanang isang homopag, gawas aning mga nasa ilalom na. Kini hard naman siya, kay nagahi naman siya. Kung tanaw na ito ni siya microscope, naani siya, bangag-bangag nga siya dito, mo lagi na nabuhi, nag-iya sila ba, hangtod niya mag-build bitaw ni siya. Dili lang yun niya, kanina tumuya ni, isa rin nagdala ni. Daghan kayo ni siya nga sports, daghan kayo ni siya kuhan niya, live na siya nga organism niya. Hangtod na siya magahi. Dinhi sa Misamis Oriental, adunay pipila ka mga lugar nga adunay white sand sama sa Mintaw, Talisayan, White Island, Mantigi Island sa Camiguin ug uban pa. Ug matod pa ni Sir Daniel nga ang coral reef mao hinungdan nga adunay white sand. Kung daghan ni siya diha ani nga area, nga coastal area, kung daghan kay ni dinha, ang baybay unsay color sa sand. Muna siyang white sand, pudos og white sand. Dili na ingon nga kanang bato nga kanang black na to nga sand. Kung dulo kag suba, gikan dito sa bukid. Pagbaha dito na gikan. Pero kanang white sand, pwede na dito ka sa island sa Camiguin. Tanawan na kung kasalom ka ng palibot ka ng white sand nila din na. Corals gina nagpalibot. Nagkakrit din ng ihang mga dugmuk na siyempre balod, with presyon, matipak siya. Pero dili ko tanang matipak kung walay tao nga nahilabot. Makatabang usab kini sa paglimpyo sa kadagatan tungod kay ang mga hugaw sa dagat mauman ang himo nilang pagkaon. Source niya sa food, then sa pollution, kakaon niya pa niya. Gatrap niya pa niya. Kaysa niya kay ang niyaging pagkaon na ni is zooplankton. Magpaabot ra man na siyang naimabot kinabitong yerbang kay ang iyang porma ni kana gana lang siya Munang kanibitang lingin-lingin niya diri nga gagmay na sila lalom kung kunin multan microscope. Kung gana na lang ni sa wild. So kung musay matrap niya na iyang nakauno. Kay iyang utilize para siya nga mabuhi. Mo na yung buhay niya ba to? Apan unsa man gyud ang katuyuan ining coral sa atong kadagatan? Build, di ba? Ga-build ni siya og barrier. Kung breaker ba? Breaker, timugahi man ni siya. Pero guys, so, kung balod siya, niya mo pusa-pusa din. At the same time, kung makita ni sa nature na yung mga kuhan, ang mga isda, di ba? Diri ang nagtago-tago. Kay ni apo diri ang mga pagkaon nga gikinang sa isda nga naapo diri nga namilit-pilit. So ilara po nagakaon-kaon. Dako og katabang among ugna sa atong mga kadagatan sa pamaagi, sa kataguanan ug puy-anan sa atong mga isda. Kini si AJ Sansones Galvez nagaingon, usa lamang kini kamugna sa atong Ginoo nga angay hatagan og bili kay kini tipik sa balanseng kinaiyahan.